Day. Yugi ko dito sa balay sa akong ingon nimo ba nga ka uya ba? Natoy amahan nga kanang ko bang istrikto kayo nga di ganahan ako. Nya ikaw mo'y bahala dito hapyod dito sa akong iyang amahan. Ano ba ka kay mo ba trabaho mo dito sa Manila tighapo na ng mga balag tiguang agwanta ka lang. Ikay bahala kay ba kay kana. Ha? Ako ang gikapoy jud ko kuan dito sa tiguang. Nya karon imo ko ito dato tiguang. Di. Gisakripisyo man yan akong gibuhat dito. Para lang ninyo. Isakripisyo lang sa nimo. Tiwas imong kagalingon dere para nako kay di ka gusto nga kanang makakita pa umangkon di kay para mapangasawa to nako yung anak. Nya na kay pag umangkon nga gukuron ba. Dili na lang ko maluoy nimo. Kaluoy na lang ako ha kay naana naman ka na mga naman imong trabaho. Nga na mga forma in town day sa mga pangtiguang ba no. Make sure that ba kanang mga surdadi kanang ang sinina wa ka buta pusod nga nang anak nga kita diri ang dughan puti diri brown diri nga na ba nyo mo na oy anak ni pugong puwa kay ngabil man yung mga pagtiguang so kato biradahi to kay tiguang naman sa to yang amahan kaya kay nimo kay para ako makabirada sa to Sige. isa kapiso na mo Oh, sige ako kagulong bantay bitaw dili na nimo makuan ha. makuan ikay bahala sa amahan ha ikay bahala ha Bahala. ikay bahala Pa, sige na pa. Papa, oy. Ay ko nagsisaba di Jisa. Sa taba pagkapanggabot diro kay ato ni tanong magmais. Pa, sige niyo pa ba? Ay, bakit? Unsam jud, sige. Magpakasal lagi mi pa, oy. Nung sa mi papa, oy. Mapagkasal sa atong sisar, sa unsa may ibuhay ato? Pa, si Sisa pa, willing dyan na siya nako pa ka nang. Inusanay na iha pa, oy. Di ko binuangan na niya pa. Di Sus kabalo na kana, gidadana kines kalibunan kung kinarong yun na siya. Dapat iyang antoso ng ako pagkamal dito. Sa kalibunan dyan na pa, pa, kay higpit, kay kapagod mo na. Sa kalibunan dyan mag-abot. Sos natural na maghigpit to nimo Jisa kay tanawon ko na yung beauty pang Amerikano na yung beauty di ta nang mga Pinoy-Pinoy. Papurdoy ta ng Pinoy oy. Saan man tao ni? Sugot pa lang dyan pa, eh. Naon sa mi papa, ay. Big dahil ba nimo? hey babe Mo ni siya. Say toyo Brad. ay call Ay kanang mayong adlaw. Sa man to? di kinang nasaag mo guni siya god nasaag niya nangita siya pangita nimo no Ako yung pag oo nangita lagi nimo mo nang pag-ingon ako tatay episode. Gabi mga paglawas mo ba? Grabe yan. Sa mo ni kanang di nangita nimo siya mo ano naam na si Jisa diha? di kanang kuan ba yan Dapat sa diya mo pa. nya ako na sa nimo Gift ni mo na. Oo, kana. Anya, kana sa mo pakasal kay hikayo na to ugma kanang kuan ninyo hang kanang seminar, maglukat ita kanang meres kontak na ba? Ay ako pirma ni ko. malukat na largo mer contract na pa panakasal oo dai na ay gumat mo na kasal oo bisin advance ron pwede ka roy Pwede man. Gani uban gani nga mag-ana daan sa kasal. oo bata ang ginauna kon Nya ako ana ni. oo imo na nay kabalak ka Ay, dai si Sara timanana ay nagpasipante. Dai, may kanang tao. Ay kalay wala na Brad. Nicole ako ay bala Nicole Sige. Ikaw na yung giyon di ay. Ato lay dali mo dai. Dapat ko sa kanin taon baching ko. Mura kailangan mo mura taga-pulo ka no. Mga gwapo ginang taga-pulo sa. Oo, talented pa kayo. Mao ba kanang kamao ka mo sayag spaghetti pababa. Oo, gusto ko yawan pa kayo. Oo. Labi haya sa mga kanang pasinayan ko sila si Cesar. Ano sa mo Cesar dai? Igsoon ko to siya. Igso manghod ka niya. Di bagi ka mo karon mo kita nimo. Gikano ko Manila. So marunong ka pala magtagalog. Kanang pero kama kami saya. Oo, uy, kahit ligod ko nagdako. Wala man ka kay kanang Uya Victor kanang unsa ba? Biyudon mo kuya sa man mabuhi man di ka. Lay bahala nimo. Ako na kung ano ko na tiguang. Oy, problema na siguro. Ay, pagitaw din mo sa diyan. Bisan pa eh. Ha? Bisan pa. Kapoy kayo mo tiguang eh. Ayop, anak, ino dito lang kang Cesar nako. Ano sa bitang ka eh? Ay, sa mga mangutana pa kanya. Sugdan din na to kay. Di lagi ko ganang tiguang lagi. Kapag lagi ko dito sa Manila. Mga tiguang akong gipangakuan niya. Ingon benefit ang laing at hatag nako. Oh, bahala ako na po tato. Hoy. Duluan. Nagbilang na akong tabirin, oy.
ang kamasikap reklamo. Di ka na bagay maato yung balay kay pati tong layo ah. Ito na kalirahan kay kanang mentras na lingap kay mamahan. Kuya! Usa ka man eh! Usa ka tong gato na tiguang mo! Usa ka na to eh! Yan pag hoy, hoy. Hoy! Ayaw. Ikaw, hindi kay klaro. Iyo kang tihatag na ko imo ng hod. Ha? Ako na bawi ang akong anak. Imo ko ay. Day. Muli tagi sa. Ikaw hindi kay klaro. Papakaw sa lang pa! Sige,